bisan pa daghan kag Bible nga takumon sa manimalay. Pero kung amang patulon na diyan masulod na mong Bible, kung ba i-apply niya, wala'y kahayag niya. Dili garantiya nga magsigagladalang Bible. Dili garantiya nga alos na lalakaw ni mo may Bible ka, dili na garantiya. Ang garantiya niya, ang nasulod niya, na-apply pa. Ang topic karon gauluhan kini og the most important in life. Kining bersikulo ay so dunay tulo ka importante sa atoang tinabuhi. Ani ra gyud nga bersikulo tulo ka buhat nimo. Diba nasayod na ta nga ang kamatuoran kung mahibalo ta sa kamatuoran, ang kamatuoran ni maghatag natong kagawasan. Amen ba? Kay naay point sa atong kinabuhi nga nagtuo ta, nga nakagawas na ta. Pero sa tinuod, nagahong di ay. Naipoint sa itong kinabuhi nga nagahong ta sa itong mga kinaiya na dili pa maayos sa tubangan sa Ginoo. So kung wala kang kamatuoran, dili ta kagawas. Kaya ang kamatuoran, mauray maghatag ang kagawasan. Naatay mga buhat na nagahong ta nga kung imong itandi sa pulong sa Ginoo, sa tubangan sa Ginoo, dili di maayo. O daw samag, nagpuyo gihapon ta sa langit-ngit. Even though, miangpon ta ang Piskuhanon, but ang ato mga buhat, o una-una, o pulong, is dili pa in line sa pulong sa Diyos na nagkinahanglan ta aning pulong ang karon. Amen? No, balik ko na ito basa sa Proverbs 6:23. Ang kasuguan, mao'y suga. So ang number one atong punto direksyon, ang importante diri suga. The importance of lamb. Sa English pa lamb, suga. No? Ang suga mao ni ang maka paklaro sa mga butang nga dili nimo maklaro. Just like for example, pagkagabi walay suga. Maklaro ba nimo ang lansang sa bumbong? Bisan pagduol ng lansang ya sa bumbong sa inyong ambalay, niya palungan ang suga o kaklaro pa bagas lansang. Dili, pero pasiga ang suga, maklaro ni mo ang lansang sa glayon. Doon sa may punto na iksuon, ang pulong sa Ginoo, suga. Mauni makapaklaro sa mga butang sa atong kinabuhi nga wapay klaro sa tubangan sa Ginoo. Naabtay mga desisyon sa atong kinabuhi nga walay klaro. Nga kung imong itandi sa pulong sa Ginoo, pahayagan ka sa Ginoo na wapay klaro na imong desisyon. Dili pa na mao na imong desisyon. So ang pulong sa Diyos, muna'y mo iwag, muna'y mo paklaro sa ato ang mga desisyon. O na ako'y siyens na longga na gano'n. Ayaw panganduya ang imong panganduy. Panganduya ang panganduy sa Ginoo. Yan yun. Amen? Kaya usahin mo, Lord, madala ka sa itong mga panganduy. Kung mo, sige na itong ipanganduy, ato ang panganduy. Pero kabalo ba ka, nanapoy panganduy ang Ginoo para nimo? That's why, panganduya ang ipanganduy sa Ginoo. Diyan nimo. So ang suga, mauni ang iwag, mugiya. Kaya in Psalms 105, in Psalms 119, verse 105, nagayon siya. Nga ang imong pulong mo'y suga nga mag-iwag sa ako ang dalan. Kung mo'y magtultul sa akong pagalaktan. Amen? So kung imong isalipoy ang suga, mangitingitan ang imong kinabuhi. Imagina nga wala kay suga. Spiritually, imagina na bulag nimo ang pulong sa Diyos. Kaya ang pulong sa Diyos sama magsuga. Diba, ang suga sa ato mga panimalay, mo'y pinaka-importante. Kung nakaagi pa tao lampara sa unang panahon, tarabang tingkaro. Dili pa ta kurinti, o pa'y kurinti niya, apos ang panimalay sa una, gatingkaro sa tao ka ng lampara. Di ba importante na kayo ang lampara? Amen? Importante? Importante yun ang suga. Kaya kung wala kay suga, dulong ang imong kinabuhi. Now, ang atong binuhatan,
mao'y naghatag og kadulong sa atong kinabuhi. Naatay mga binuhatan, nastubangan si Ginoo, dili mayo, munang dulong o kangit-ngit ang naa sa atong kinabuhi. Karon, kung wala kay suga, wala kay pulong sa Dios, pagpabilin munang dulong ang imong kinabuhi. Amen? Munang dili gusto ang Dios, pagpabilin kas kadulong sa imong kinabuhi. Ayaw ibulag ang suga, kay importante na sa atong kinabuhi. The most important in life is kanang pulong sa Dios. Kay mo na'y bugiya na to. Kabalo ba ka? Na kung buyanin mo ang suga, ubyaanin mo ang suga, mangitnitan ka? Ikaduha nga punto, the importance of life. Importante ang kahayag. Niyo na mong bersikulo na ang mga pagtulunan mao'y kahayag. Wala sa nikutog sa suga, na niyon siya ang kasubuan, muna ang suga, pero wala na ikutog niya, yun siya. Ang mga pagtulunan po, muna ang kahayag. Now, mag-unsa man ang suga kung walay gas. Sa lampara ba? Isang pula itong tingkaro. Walay gas. Usiga ba ang suga? Hindi. Now, ito na yung relate sa ito ang minabuhi. Mag-unsa man ang sigagladan ng Bible. Natur kay Bible na kay suga. Yatag sa Ginoo. Wa kundi mo i-apply ang mga pagtulunan nga natiha sa sulod. Mahimo ba kang kahayag sa mga tao? Kay niingon siya, ang mga pagtulunan niya, mao ang kahayag. Dili raigo igsoon nga nakailang ang Bible. Dili paigo nga niingon ka, nagbata ko Bible. Dili na yun nga, muingon ka nga, haniti ko ang Bible. From Genesis to Revelation, kaya na ako na, memoryado na ako. Now, sugit na ito. Kabalo ba kang asitan? Suito po Biblia? Amen? Suito sita no Biblia o versikulo. Pero, naa siya'y suga, gigamit niya ang suga, ang Biblia ang pulong sa Dios. Pero, muna yung naitabo, the lamb did not produce light, but it was abused to promote darkness. Sabtan and so on. Ang suga na gigamit ni Satan, ang mga bersikulo, gigamit ni Satan, dili pag-produce of light. Dili maka-produce of kahayag, kung dili ang ma-produce ng ngit-ngit. Amen? But pinigis, sigutan din sa Proverbs 6:23, ang gusto sa Dios na maka-produce ka o kahayag sa mga tao. Dili kang ngit-ngit ang makita sa mga tao. Amen? Amen. Hallelujah. Si Satan suito kayo. Pero walay effect ang iyang mga bersikulo. Dili mahatag na kung impact sa mga tao. Amen? Abi kay Biblia, ang gitudlo, may kahayag na. Dili tanan nga nagtudlo. O dili tanang simbahan nga nagtudlo sa Biblia, nahayagan ang mga tao. Ngano man, kaya ang natunlo, nahimok kong gilip kahayag. Amen? Sulay pa ka o pamato o natunlo, nagwali sa pulong sa ginoprovisyoso siya. Naabay ipito sa mga tao? Naa. Pero, ang nakita sa mga tao, gisubay po lang ipuhat sa natunlo. Kaya bisyoso lang ang natunlo, buinom ramang kong tabako, kaya po mga ginsakpan, puro po bang ino, puro po bang ako. Ano man, nahimo siyang kahayag sa darkness. Ang kanan niyang ipakita kang ngit-ngit. Amen? Abili mo ang kahayag kung muna'y musika, makawala nas kang ngit-ngit. Imagine na, pagkagabi, sulay ang gabi, palungon mo ng suga, tapos ibalik nimo. Diba kung palungon nimo, muana ang kang ngit-ngit, buduol, lihat nimo. Amen? Pero kung pasiga ang suga, di ba, muha na ang kangit-ngit, muiwi siya. Asa man nagpabili ng kangit-ngit, naaras palibot. Imagina nga na kay lampara. Di ba, ang lampara, ang iyang kahayag, dool raguna niya, naaras palibot ang iyang kahayag.
Wagoy lampara nga nakadiri, kunya niyang kahaya kabutitus mangga, ispat na, nga suga. Pero kung lampara, katong tingkaro, naradiris palibot ang kahaya doon lang kaayo. Muna ang importante ang kahaya nga nas palibot. Importante ang kahayag sa pulong sa Ginoo. Importante ang mga pagtulungan na i-apply nato, i-apply sa mga tao nga naman. Kay mauni ang kahayag nato. Kabalo pa ka, kung ma-apply na mga pagtulungan ikan sa pulong sa Diyos, mawala ang kangit-ngit nimo. Huwag na ko. Muiway ang kangit-ngit. Pero ang pamutana, nanong na akong mga bisyo o kahilayan? Yes, nakabalo ka Biblia, nakabalo ka versikulo, pero wala rin mong i-apply ang mga pagtulungan. That's why dili kahayag. Amen? That's why kangit-ngit ka. That's why nagpuyo ka ng kangit-ngit. Ano man? Kaya ang mga pagtulungan, mao may kahayag karon. Wala rin mong i-apply ang mga pagtulungan. Ngit-ngit i-apply mong pinagpuyo. Bisan pag mangkong kang Christian ko, bisan pag magsikag-simbag at Domingo, Merkulis, but still, ang imong buhat, wala rin mong ipautro sa Ginoo ang mga pagtulungan mo, bisan likway, wala kay kahayag. Kaya makapahayag nato ang pagtulungan sa pulong sa Diyos. Amen? Now, bisan pa, usak kagatos ka Bible, kung ihatag ni mo, bisan pa, daghan ka Bible, datakun mo siyong malimalay. Pero kung amang patulungan niya, nasulod na ng mong Bible, kung buwan niyo i-apply niyo, walay kahayag niya. Dili garantiya nga magsikagladalang Bible. Dili garantiya nga alas na dalakaw niyo may Bible ka, dili na garantiya. Ang garantiya niya, ang nasulod niya, na-apply ba? Amen? Pabata niya? Amen. Importante ang kahayag. Kaya makapawala ni sa ngit-ngit. Unsa pa ilang purpose sa kahayag? Makapausab. Yes, pagtungha sa kahayag, usab tanan ang palibot, ang environment, di ba? Ganina nga, wala pasiga ang suga, ni aksun tao dulong, pero pag pasiga suga, ni usab ang environment. Maklaro na nimo. Amen? Nanong wala na usab ang tao? Turgay, sa likway niya mga pagtulunan, namuntay kahayag. So wala na usog ang yung environment sa yung una-una, ang yung environment sa kasing-kasing, yung environment sa yung mga buhat, wala na utro. Ang kos anak sa inundan, isalikway niya ang mga pagtulunan sa pulong sa Ginoo. Amen? Dili porkit na sige ka pamati sa pulong sa Ginoo. Dili na basihan na sige na kagpamati sa pulong sa Ginoo. Na-apply. Sa kadaghan sa iyong nabatian, imo bang na-apply? Amen? Or sa kadaghan sa iyong nabatian, imo rin kabulmulan. Hallelujah. Muna, dili porkit na nagpungko na ta, nagsimba na ta, nakadong utas pulong sa Ginoo, dili kutob diha iso. Dili takutob diha. Inahanglang mupanayon ka sa pag-apply. Inahanglang ang light ang mga pagtulungan ang gitawag o light, mga kahayag, muna imong i-apply para mahayagan ka sa inyong ginamuhi. Naman, eh kung nakay kabukat ka ron, yung isalikway ng mga pagtulungan, mas bubukat pa ang inyong kinabuhi. Naikatulo, ang pagbadlong may pagtudlo kanimo unsa ang pagkinabuhi. Diba, nadihan ang mong versikulo, ang pagbadlong makoy pagtudlo kanimo usa ang pagkinabuhi. Sa to pa, kining pagbadlong mo ni ang titsir sa atong kinabuhi. Sa survey, the large part of what the word of God is going to do is reprove. So bisaya pa, ang pinakadakong natampo o pinakadakong parte sa tibuok Biblia from Genesis to Revelation to Mabasaon, ang pinakadakong diya o punto. Mga pagbadlo ng ulo. Amen? Halos tanang chapter diha na kay mabasahan ng pagbadlo. Now, tagatang example, at the 10 commandments, ulo kasugo, di ba halos tanang diha pagbadlo? Kaya pag iyon niyang ayaw, pagbadlo na na. Amen? Ayaw na buhata, ayaw pagpatay, ayaw pagpangawat, no? Ayaw pag ngapit.
Naa diha gibutang ana mao bersikulo. Diba? Pagpanglong na na siya. Ato ka sa bagong tugon, paglikay ka mo sa mga buhat sa kahilayan. Ayaw ka mo pagpugugugog, ayaw ka mo pagbuhat sa mga dili himutan sa Ginoo. Diba? Puro na pagpanglong. Hinoon na yung mga saad diha, naghantong saad, pero kung imo surbihon daw diha, 75% puro pagpanglong. Ang 25% diya sa whole Bible na diya, apil na diya ang mga promise, apil na diya ang mga encouragement, apil na diya ang mga panambagon. Pero mostly, puros pagbandong. Amen? Karon, pangutanas ng ginabuhi. Kinsa may gamiton sa Diyos na mubandong na to. Muli ang pangutanas. Kaya kung mabalaan mo ni, kung kinsa'y gamit dun sa Diyos, ang pangutana, kaya ba niyong dawato ng kabadlong? Kaya sometimes, anaman ta mag-focus sa kabadlong, wala ta mag-focus sa kabadlong. Iman nini. Sometimes atong binabuhi, ang ipukusa na to, kanang kabadlong, kanang gigamit sa Ginoo. Pero wala ta mag-focus sa Yesus, ipasulti sa Ginoo sa maong tao. Ang importante na igsoon, ang ipasulti sa Diyos sa maong tao, nagigamit niya. And Ephesians chapter 4, verse 11 to 12, yun siya. Ang uban katagan niya gasa ng mahimong mga apostolis, mga magsangyos ng balita, mga magtutunlo, mga pastor, mga propita. Kasi gamitin niya, kanang lima. Ita nga nag-alagan si Ginoo, apil na niya. Mga magtutudlo sa pulong sa Ginoo, apil ta niya. Mga magsasangyaw, apil ta niya. Pastor, apil niya. Now, akong pangutana, what if manghonra ni mga gabuyang ni mong gabandlong sa pulong sa Ginoo? Kaya ba ni mong mahandol? Kaya ba ni mong malawag? Muni ang iso dawaton sa mga naigarbo. Amen? Muni iso dawaton sa naigarbo. Eh pag mangod niya ng kabadlong sa pulong sa Ginoo, ayaw ko gawata. Mangod na kanako. Una na kusuduyan. Dili na magkabadlong. What if ang kabadlong ni mo, dili siya professional sama ni mo? Ang pangutana, kaya pabasin mo kasing-kasing adawaton ang dili professional mo badlong ni mo. Hallelujah. Sa mga nanay, pride, dilit madawat nila. Pero kapalong baka, sa isultis pulong sa Diyos, ituyo pagpili sa Diyos ang mga sinalikway kinikalimutan na aron pagpakaulaw sa mga maalaman. Amen? Nakabasa tanang mga biskulo, ituyo pagpili sa Diyos ang mga sinalikway sa kalimutan para pakaulawan ng mga maalaman kinikalimutan na. Kabalo ba ka nga asay mas puruhan nga gamiton sa Ginoo ni Moises o ni Aaron? Asa ba sa inyo asay mas puruhan gamiton si Moises o si Aaron? Si Aaron ang mas puruhan gamiton sa Ginoo. Ano man? Si Aaron, usa ka pare. Usa ka mayong manulti. Samtang si Moises, magbalantay sa karniro. Usa ka kanga-kanga na musulti. Pero kabalong baka, si Aaron bihing uranting pamakpa ni Moises. Si Moises yung galit sa tibuok Israel. Why? Ano naman? Ito yung pagpili ang mga sinalikway sa kalimutan ng mga mata para pakaulawan ang mga inilat din ni kalimutan. Amen? Inahanglan ay tamudawat upang bandong. Kaya ang whole Bible, 75% pagbadlong. Yun sa 2 Timothy chapter 3, verse 16. Ang tibuok kasulatan, gisulat uban sa lamdag sa Diyos, aron kini mapuslanon sa pagtudlo, pagsaway, pagbadlong, aron ang tao mahaong sa tubangan sa Ginoo. Amen? Kawatan niya?
Kini mga gigamit sa Ginoo mo yung nagraro. Musa din siya, ang pagpadlong, tunluan ka usap pag ginabuhi. Karoon, tunluan ta. And I pray na ma-apply this to ginabuhi. Iyon ang Psalms 105, verse 15. Yun siya. Ayaw pasipad din ang akong mga pinili. Ayaw pasipad din ang akong mga kupita. Why? Pumutan ako sa inyo, ano mga ganit ko yung paspada? Ano man nagili pwede kasipata ang mga pinili sa Diyos o mga pupita. Kaya ang pasipala kastigo sa Diyos. Amen? Nasabtan na ito? That's why kung mamatay na ni kagpulong sa Diyos, iyawa ka kaangay sa nagsulti o sa gigamit sa Diyos, ayaw na lang o react sa sulod. Kahit kung react ka, doon ay something na may tabok sa iyong pinabuhi. Doon ay something na may tabok sa iyong pinabuhi. Remember ka, ni Propeta Elisyo, na pag-abot niya sa lugar sa Bitil, ang 42 kabataon niingon, upaw-upaw pahawa din yung dapita. Upaw-upaw pahawa din yung dapita. Anarang kulungan, upaw-upaw pahawa din yung dapita. Yaga-yaga sa Propeta Elisyo, nagyaga-yaga sila Propeta Elisyo. Betul sa may nitabo, itukob sila sa waka puso, purot ang 42 kabuo. Ito sa may libo ni Propeta Elisyo, wala na. Kasi kabalong katong 42 kayaga-yaga na niya. Pero ang Diyos kapadala o puso, para katong kayaga-yaga, alam mo yun. Amen? That's why, makadong ganito sa pulong sa Ginoo, kuya, kung tawanan na mo ang panabot, kinsa mo na siya mag-correction ako. Kinsa mo na siya. Kung asa katungod na mag-correction ako. Sometimes, ginanata, mag-amping ka, kaya kung naanan mo reaction sa iyong sulod, there is something ang itabot. Don't expect na nindot ang may tabo sa unahan kung masukarton ka sa inyong nanungong sa pulong sa Ginoo. Kaya muni na itabo sa 42, ikunis-kunis sila. Inumdong ka ni Kura, ni Datan o ni Abiram, hasta pa si Miriam na igso ni Moises, sulay basa, ang story nilang Miriam ni Aaron. Naapil ba na si Miriam o dapig nilang Datan ni Abiram? That's why si Miriam, kung mong basahon niya, si Miriam, gisanla siya. Gani igso niya si Moises. Nga naman, kay sila niingon. Ah, si Moises na bago nang pakiksultihan sa Ginoo. Di ba kita, mampun, ipanayagan ang butas sa Ginoo? Pero, kinsa may galib the state of Israel. Si Moises yung gamit sa Ginoo. And that's why silang datang ang Miriam na sina. Di ba, kami po, ipanayagan ang butas sa Ginoo? Wagani na nila, ipanungong ni Moises. Pero, ganyan si Moises sa Ginoo. Moises, pahawa. Pahawa niya. Kaya ako nang laglag mo ni mga tawanan. Bisa ba gampo si Mr. Lord? Ayaw ko para yung Lord. Ayaw to ko para yung Lord. Di buak na ng yuta. Ni kang ara ng yuta. Ayaw gilamoy silang tulog. Hasta pang ilang mga pamilya. Hasta pang ilang mga kaptangan tanan. Sa may point na to. Ano yung itang pilikang respeto sa gigamit sa Ginoo? Amen? Ano yung itang gamay na kagpagtanaw sa gigamit sa Ginoo? Pwedeng malalikado pa yung ginabuhi. Karang ito, yung pagkataas ni mo yung kaugalingon sa mga gigamit sa Ginoo. Karang ito, yung huna-huna, mas labaw ko ka ng pastor niya, mas labaw ko ka ng gawali niya, sa yung huna-huna. Pero in the sight of the Lord, mabiling pro ka. Amen? Unang, yun siya, ang mga pagbadlong, mauni ang pag pagtudlo ka na itong usap pag-inabuhi, itudloan na rin ka po ng usap pag-inabuhi. Dapat ba itang pagyagayaga sa mga nangalalan sa Ginoo? Dapat ba itang malockdown sa mga nangalalan sa Ginoo? Dapat ba natin siyang panamastamasan? Dili. In Psalms 105 verse 15, dili in pwede. Kaya kung imong buhaton, imong yung puksod, yes, pwede kang magayagayaga, wala yung magbuot ni mo. Pwede kang magkatawa niya, palilipayan ni mo. Pero kabalo ba ka? Ang iyong pagkatawa, doon ay balos, anak.
Amen. Ang imong pagkalipay, doon ka nagayagaan yung mga lagan si Ginoo, doon na naibalos. Kay si Gehazi, na sulubon ni Propeta Elisyo, nga si Propeta Elisyo nakaayo, ginan niya si Naaman, tunlod dito sa Jordan, makapito, tunlod. Naayo si Naaman. Si Naaman ang plano nga matos ni Propeta Elisyo, paghatan o mga award. No? Napalito mga sinina, bulawan, plata. Dili po dawat si Propeta Elisyo. Dili daw panahon nga mudawat ro mga hinabang. Nakadulong si Gehazi nga sulugon ni Propeta Elisyo. Ano man wala? Wala ko kuha sa kumagalang. Ning hilom-hilom siya kadto dito, giapas niya si Naaman. Nanaw si Naaman sa imperway. O, ipangayon ni Gehazi ang maong tabang. Nga wala nagsugo si Propeta Elisyo. Wala nagsugo. De? Balik dito sa pinuyanan nila. Ipamunta na si Gehazi ni Propeta Elisyo. Gehazi, asa man dahi kagikan? Ngayon si Gehazi, narak ko diri. But. Namutbut si Gehazi. Ngayon si Propeta Elisyo. Gehazi, ang akong espiritu, puyog ni mo dito. Sa utang na nawag sinaman siya ang karawahe o paghatag sa mga pangayong bata. Kaya mo maning gibuhat Gehazi, kanang sanda ni Naaman, nanayo na siya sa Naaman, mutakot na nimo. Kung hato sa iyong kaliwatan, di kang karoon ng hato sa kangkuran. Atong tayo mapagka, kumagsulti ni Propeta Elisyo, na puti umayo si Gehazi, na takbuyan siya o sanda. O muna'y hinungdan na sa panahon ni Jesus, sa Matthew chapter 8, doon na yung mga sanlahon, mga kaliwat ng Gehazi. Kaya muna'y tumulo sa Diyos na ito kang Gehazi na mutakboy ni mong sanda ni Aman sa iyong kaliwatan, gikan karon o hangtod sa kahangtura. That's why panahon ni Jesus dahil nagkahang mga sanda ko. Si Gehazi ang sinundanan. Kung sa may point iksoon, si Gehazi walak nananghid sa iyang leader. Si Gehazi walay submission sa iyang leader. Si Gehazi namakak sa iyang leader. Si Gehazi may gihimo sa hilong na wala kabalo si Propeta Elisyo. Pero ang espiritu sa Ginoo ipakita si Propeta Elisyo na muna ibuhat sa iyong sulubang na si Gehazi. And the Lord may gapahantang insert sa kinabuhi ni Gehazi. Amen? That's why patabang tag-pray. Tabangin o pray ang iyong mga leader. Ayon mga pastor ng gamit siya. Tabangin niyo yung pray. Nga ang iwanay biling lipod-lipod. Amen? Tabangin niyo yung pray nga mawali diha sa pulong sa Diyos, bold na gitan sa pulong sa Diyos o wala lipod-lipod. Bahala mga higota. This is our prayer. Nga hindi nga church, madulog na ito ang correction sa pulong sa Diyos. Kaya 75% sa iyang pulong, puros mga pagbadlong. Kung ato nang walaw ni nga church, na di taganahag mapagpadlong, di taganahag magwali yung siging koreksyon, ato isalikway ang 75% nga muna makatabang kung usaw na itong pagkinabuhi ng kalibutan na nga layo sa kastigo sa Diyos. Amen? To God be all the glory. Diyos mahimayin.